Kung ang tao dili lang gyud limbungan, kanunay gyud siyang panalanginan. Wow, praise God. Lain na usab nga content sa atong sambingay karon, ug atong sambingay maghisgot kita sambingay mahitungod or sambingay about sa pagkamatinud-anon. Okay? Daghan kay panahon nga dili matinud-anon. Karon hisgutan nato nining maong sambingay. And paki-subscribe kung bago pa kaning channel para ma-update ka sa daghan pa natong mga sambingay. Okay? Or after nimo pamati nga sambingay, usa na kamo subscribe. Okay? Glory to God. Padayon ta. Para mas masabtan nato inani ang senaryo sa tong sambingay. Dunay usa ka Kristohanon nga naninda sa tiangge ug isda. Unya ang iyang mga kaubanan nga mga tindira usab mga limbungan sa timbangan. So ang iharang yung timbangan nga wa gyud siya ng limbong. Tuod man ang mga customer na malit from the start wala kayo siya suki, wala kay mopalit sa iya. Tuod kay bago pa siyang naninda ug katong mga kauban na dito iskaraan na yung mga nanindahay sa tiangge. So tuod man ngadto niyang paninda wa gyud siya ng limbong sa kanang timbangan sa maong kinilo ng mga isda. Pero kabalo siya nga ang iyang kaubanang mga tindera dugay ra nga na naglimbong sa ilang timbangan. So namatikdan siya nga sa tanang tindera ang mga customer kay diha sa tiangge aduna may kanang lae sa diyang mopalit ka pwede nimong itimbang dito, i-check nimo dito sa layo-layo ras tiangge na ay timbangan dito sa mga tiangge na anak karon nga butangan nila timbangan dito kay para masuta kung tinuod ba ang mga naninda dira. Okay? So namatikdan sa mga customer nga inigtimbang nila ato ubang mga naninda duna di kulang gamay. Pero ang iyaharag gyud nga mga kinilo, iyaharag gyud nga timbangan nga inigtimbang dito mukapin pagani or tukma gyud sa iyang kilo gyud. So niabot sa punto nga tungod kay namatikdan man sa daghang mga customer ngadto nagkadaghan sa customer namatikdan man siya nga iyaharag yung timbangan ang insakto. So kada adlaw adto kaniya magpunsok ang mga mamalitay ug mga isda. So kada paninda niya sayo ra kaayo siyang makauli kay dali kay mahurot ang yang isda. Siya mo'y pangitaon sa mga customer. So ang nahitabo bless kaayo siya. Naglagot kay itong mga kauban kay ngano nga siya ang dali nga mahutdan sa mga isda. Pero ang rason kung anong dali siya mahutdan tungod kay dili siya limbungan. Dali kay mahurot ang iyang mga baligya kay dili siya limbungan. So dinhi lang ta kutob sa atong sambingay. Iyon usab niya na ang kahimtang kung kita nga mga Kristohanon, kita nga nag-alagad sa Ginoo, even dili Kristohanon, pwede gyapon ni ma-apply sa walay pang Ginoo. Kung dili lang gyud ang tao manglimbong sa tubangan sa Ginoo, kanunay gyud siyang adunay pabor nga gikan sa Ginoo. Tanawa ang usa ka tindera nga wa siya nang limbong sa timbangan. Unang-una wala siya customer, pero sa ngadto dako kayong panalangin ngadto kaniya. Siya ang daling mahutdan og mga baligya nga mga isda tungod sa pagkamatinud-anon niya. So kani diing tawo nga matinud-anon adunay dako kayong pabor nga iganti sa Ginoo sa maong tawo. Sa ngadto grabe og panalangin ang maong tawo nga matinud-anon. Muna nga kining atong sambingay karon ato ning gipahaom kay adunay mga Kristohanon nga malimbungon pa sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga i-apply nato ni mga kaigsuonan ko diya sa Ginoo. Kung dili lang gyud ta manglimbong sa pagkinabuhi, dili gyud ta makabsan sa panalangin nga gikan sa Ginoo. Pero damurta nga manglimbong sa atong kinabuhi, damurta manika sa atong isikatawo, damur gyud ta makabsan sa panalangin gikan sa Ginoo. Okay? So kuhaon na nato ang pagkalimbungan, ato nang hinulsulan ang atong pagpanikas, ang atong pagka kusog kayo nga mamakak, manglimbong, kuhaon kini sa atong kinabuhi aron nga ang pabor sa Ginoo magpungasi sa ato ang kinabuhi. Okay? Tagaan ta mo example nga asang napita nga kita nakalimbong. Just like for example, nipalit ka sa tindahan, nya Kristohanon ka,
pagpalit nimo sa tindahan, nakapin ang sukli sa maong tindera. So pag ihap nimo kapin ang sukli. So kung dunay kay kasing-kasing nga dili limbungan, imo nang iuli ang sukli. Pero kung naa kay kasing-kasing nga limbungan, mas malipay pa hinuong ka nga nikapin ang sukli. Kay gusto nimo nga imuha na to og mas nalipay ka kay nidaghan ang imong kwarta. Pero wa ka kabalo nga katong imong wala nimo giuli nga sukli, mao toy gamiton nga ikaw maalaot hinuon sa kalahian nga mga adlaw. Okay? Sige hinuon kang kahutan. For example, nakakita ka sa karsada. Example lang niya. Example, nakakita ka sa karsada og cellphone. Pitaka ba or kwarta ba? Unya adunay ID, adunay pangalan. Okay? So kung dunay ka kasing-kasing nga dili malimbungon, imo na siyang iuli. Abi nimo ang Kristohanon nga muuli sa mga butang nga dili iyaha, nakita niya sa kalsada, just like for example cellphone or pitaka nga lay kwarta. Grabe nagpanalangin ni ka sa Ginoo. Siguro dili man siguro katahatagan sa tao nga imong giulian, pero ang Dios mohatag nimo sa ulahing mga adlaw unya damlag ang Dios maghatag nimo dakong pabor sa kinabuhi. Muna nga importante gyud ang pagkamatinud-anon. Okay? Kay gamay ra kayo ng imuhang nakawat, gamay ra kayo ng imuhang nalimbong, unya imo paginang ang kunon ang imong nalimbong ang mahitabuana mao nay magdangan sa kinabuhi sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. Munang likayan ginato ang pagpanglimbong kay mao ni magdalag kadaot sa ato ang kinabuhi ug sa ato mga pamilya. Pero kung dili ta manglimbong, dili ta manikas tubangan sa Ginoo, ikaw ug ang iyong pamilya malahig pud sa panalangin sa Ginoo. Okay? Ang pabor sa Ginoo ana sa mga tawo nga dili limbungan. Ang panalangin sa Ginoo takos kini nga dawaton sa mga tawo nga dili tikasan. Okay? So daghang salamat ini mong sambingay. Kung do na kay nakatunan nimong sambingay nga dakong pagtulunan, i-apply nato sa kinabuhi. O paki-comment lang sa ato ang comment section kung doon na kay nakutlo nga pagtulunan sa atong sambingay. Dumdumi kung bago pa kanini nga channel, aduna na tay daghang kay sambingay nga Kristohanon, about sa Kristohanon. Kung usa ka leader sa church, pwede ni magamit as a preaching illustration. O glory to God, iya ang tanang himaya. Sa atong mga sambingay, disclaimer ta, ang atong purpose nini nga mapasabot nato sa mga tao unsay buot natong ipasabot ngadto kanila para madaling sabtan ang pulong sa Ginoo. Okay? Kita-kita ta sa sunod na po nato nga mga sambingay. Ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-notify ka sa next na itong mga video upload. God bless ko. God bless igsoon ko sa Ginoo. Ang Ginoo ang makasidunggan. Glory to God.